Hi everyone! Mag-unboxing ta karon sa atong air oven. Air fryer. Pero yan nagpangalan rin, air oven. Air oven. It's combined. It's a combination of a fryer and an oven in one. Okay? Arita mo sugod o pasigilid. By TJean. Brought to you by TJean. This is brought to you by TJean. Hindi yan bigay, binili po namin yan. Hindi to galing kay Auntie Jean. TJean ang brand. Nice yung kanilang packaging. So, balot na balot. Balot na balot. Mapalit ka chicken yung suntay. Palit ko paaro. Paa. Sinunok. Atong testingan ng whole chicken. Huwag maligo. Maligo na ko yun. Whole chicken na rin. Ito. Itong ihipos o ayaw ng plastic para dili makalat. Okay. Tarap sa nato, tarap karon ato nang ablihan sa may babaw ani kini. Okay. Kita sa ginang funding kaya lang sa teacher 3D Circulation+Upper. Yan na lang. Mone yung TJean AIR OVEN. Kali air fryer ni. Dayo na din ang iyahang function. Pwede siya 3D circulating hot air, non-stick pan liner, unya oil-free and healthier. 22 liters ni siya na ang gidakon large. Pwede siya for ang iyang capacity, and this is for baking. 3 layers ang iyahang kuan capacity. So mo na siya guys, sulod aning ato ang box karon. So sulod ana ron kay saging na. kuya aning sulod aning saging. Nabili na kuan ang saging na sa gipadala. Ara-arang lang tag manok. Inog na ng saging ron. Nami mo na lang packaging. Oh guys, oh. Very nice ang packaging. Secure. Secure ang imuhang gipalit, no? Nice tayo na. So nice styro. Mo ni siya ang pan. Ang strainer, mura siya strainer. Pang air frying na yun. Kini. That's for air frying. Mo ni siya ang para sa air frying daw. Ato sa ni padaplin. Please bear with my hubby. Padaplin.
Niya. Sa una na to ni Ron. Pull out. Pull out. Pull out. Kaya mo? Kaya mo? Careful. Kita ang kuantay. Ang karton. Wow. Muna ang salot. So, ano siya guys? 22 liters yan guys na air 22 fryer. liters air fryer. Wala naging gili siya puti tay. It looks Napay like it's sulod, on. napay sa Wala ang pan. siya gray. Even white. Na yung manual. Instruction manual on how to use properly. Butang dire. Yan na pa yung saka pan. Okay. For baking. This is for baking. Pwede po for mga drops. Food particles. Para mo sala sa mga unsa na hulog-hulog. Hulog-hulog. Hindi lagi siya white tay. Ito is white. Ipadat ang ta gray. It's gray. Oh. So it's white, but it's gray. It's parang puti na nila. Bakit iba? Gray. Hmm? Yung dakuan, it's very, very kuan. Tapos, oh, Ako di ay, nabalik na siya ito mga naging. Dili mo siya white mo. Ano gila siya color ka? ha? Mula mo buwit akong kalantaw. Wait ba? No? Or ano ba siya? Oh, ano, murag gray. Murag padulong siya gray. I Oh. thought it's white. Ay, the white man dili. No, murag white di oh. Gray di siya, gray. Gray. Kailan mo naman neutral color. Dili yung short color sa oven tayo na. Napay carton din. And I think Okay, tip. may tape. May tape. Tape. Mhm. Mo ni ang iyahang front. Mo ni ang nasa top niya na siya murag hasang-hasang. Hot pot. Dili siya pwede kapon din kayo na ay. Mo ni siya ang likod. Yan na po siya murag ventilation kaya. Ventilation sa top, sa kilid. The other side also. Na siya murag ventilation. No? Dera na isa. Kasi nga chicken pakapindi tay. Hala, Ay chicken. chicken. Muna guys, ang iyang sulod. Inside. Muna ang what you can see inside. Smaller siya tayo no sa na-vision natin ko no. No. Pila dito ka liters tayo kang na-vision. Murag 20 liters mo ito. Dili dako man gud to. Katong giluto 40? taw ko an. 40, 30 liters. 40 liters po to. Kana siya kini Ah, kana day tong Muna ang pansaluging. salod sa kanang mga mahulog na mga droplets. Like Ang imong oils. milk ready na? Ready na yung milk. Eh, Sa marketing video nila may milk talaga. Dayon. Kani pan. Tanawa ko na din, og may kuan siya, electric fan sa ceiling. So, yan pan para sa
chicken, or mga meat. Dayon, french kini. fries, sa mga bata ba, may french Okay, fries. pwede ni muna yung lutuan, pang baking ni french fries, o kung sa mga kuan, pwede rin. Okay, yan na rin siya guys. So, amo ni testingan nun niya. Pero sa- Nasa is fun sa... Sa advertisement, ano yun, ay milk. Murag milk ang i-advertise. Oh, kinahanglan naman yung magluto, magpaim nun kag milk. Bundak yun ang baso Nya sa... pinabundak yun ang baso para kuan gid ba? Ay emphasize gid. If you want to buy this, guys, I will drop down the link sa description sa video. Affordable lang siya, guys. Okay. Nasa yung fan, kuhan tayo sa top. Katong sa air fryer fan. Nice electric fan siya. Atong taon og nana. Mao na iyang kuhan sa air fryer. Oh, nasa electric fan sa taas. Electric fan. Air fryer. Okay. Okay. Nila init na siya game. Pwede ka din niya. Tingnan ron. Dito siya ng quarter. Dito siya ng quarter. Tapos sa dito ng Pwede. Pwede. siya, wala sirado lang. May space. Amo na ni testing ano niya. Ayan guys, thank you so much. Kung gusto niyo yan guys. At na lang ninyo ang video na pod sa pag-test na mo Sa yung giluto. sa among logo. If you want Okay. to buy this air fryer oven, you can check it. I'll drop the link on the description of the video. Thank you so much. Bye. Bye lang ga. Bye. Thank you for watching.